this is me again, Honey, and welcome back to my channel! So if you're new here, subscribe na, palihog lang, no? For today's video, obvious man, no? Sa title pa lang, magmukbang ta, mga sis! So nako diri spaghetti. Nako diri bag-o ata nila nga chocolate float na nakuhaan na jud siya kay murag ganina ra jud ko giigang diri ano. So, napunta diri ay mushroom soup. KFC man dito. So, natay macaroni soup. Lami kaayo. Di dyan na pwede mawala pag mukhaon sa Jollibee. Napunta diri drinks, Coke. Tapos, napunta diri kaning bago nila nga crispy spice fries. People everywhere! So, napunta diri ay mini sundae twirl. Then, napunta diri cheesy jolly hot dog. And 2-piece fried chicken. Kaya wala pa man dyan ko naniod to, no? So, mao pa ni akong kaon ron. Namahaw man ko, pero gamay ra. So, yeah. Let's start. Kay gutom na dyan kaayo. Wait, napanay ko gitago-tago diri toyo. Kaya ganahan dyan kong chicken nga isaw-saw sa toyo. Di ko ganahan isaw-saw sa gravy. So, for the char running gravy dyan diri, ano? Ginahanglan lang. So, yeah. Let's start. Let's start na dyan mga sis. Kay murag Tom Jones na dyan ang sisi ninyo diri ang mga kuan. Kung natingala mo, nga nagbinisaya ako, nagpa-poll man ko sa Instagram na ako nga, unsa jud akong vlog, magbinisaya ako or magtagalog sok. Nya kay daghan man nag-vote sis o Bisaya sis, so magbisaya na lang jud ko kay Bisaya man pud jud ta day. Kanang panindigan na lang jud nato day kay ug Tagalog no, wa jud koy mastorya karon sis. Kanang pili ra jud akong mastorya sis, di ko kabalo magtagalog jud. So mao na nagbisaya na lang jud ko kay alam mo na, express yourself. Kalami ba? Charot. Rice pa ganito. Celebration na to ni sis sa 2K subscribers. Thank you so much to everyone who subscribed in my channel. Charot. Salamat kayo sa support kay murag, watch ko nag-expect. Katong sugod pa lang ko nag-YouTube, watch ko nag-expect. Kaya murag, char-char na gito akong pag-YouTube ato. Unya, karon, o diba? 2K na ta sis! So, yeah. Nakoy, isa ka chismis sis. Wait lang. Wait lang ha, patunlas ako ha. Wait lang. Alam mo, iba sa Coke sa Jollibee. Oy, kabalo naman siguro mo monetize na ang akong channel. Nadawat na nako siya sis. Nara siya sis. Mao na jud ni siya. Dili na jud ko makaingon nga official na jud na YouTuber na gyud ko kay bayot soldado na bayot. Ana lang no. So kanang murag maka-overwhelm jud nga maka-motivate na nindot lang jud sa feeling nga kuan kanang napud bitaw ko nahimo nga productive sa akong kinabuhi. Kuya. Mas ko na-expect kay halos 2 months ko nagulat ani mga sis. Abi na kung di na siya moabot jud kay ang uban no, makancel na lang ilang account sis. Wag gyapon na naabot ka na nga letter kay tungod aning atong sistema diri sa Pilipinas gani. Ang uban dili na ma-deliver to ara naka-stock ra dito sa kuan sa post office. Natinga mo anong metal nga kuan akong gamit kay kung ganahan magamit anong kuan oy kani good. Nga magkaon kag chicken nga grabe kagahi. Uy. Kano ka bantay no, di ko kaog kuan. Spaghetti. Ano ito yung spaghetti ni Uncle Jolly, oy? Ano ba? Tilawan natin yung price ni Liza Soberano ba kung makasinggit ba People of the world! Nakunoy naman siya, sis. Naman siya, in fairness. Siguro mas lami ini kung init pa siya, no? Tama ba ako? Halang siya, sis. Ilawan na to ilang Jolly hotdog. First time na ko ni sis makakaon na ni kay pag mag-Jollibee ko, maura yun ni peach mango pie, 2-piece chicken, Sunday, ana. Di pa siya kumain mo Coke float kay lainan kung murag kalain ba? Coke, nyabot nga ice cream sa taas, ganahan ka? Ano ba? Coke sabot. Pero, sige na go. Ngaw na taan ni. Pwede na sis. Lami siya gihapon. Lami siya.
No, ang Sunday na to, no, nahilis na gyud ang Sunday na to. Unya na to. Pakialaman ang Sunday pag kuan na. Dessert time. Pero in fairness, highly recommended. Chocolate float. Lami yun siya. What star? Okay, so mag-storya tag ka ng national issue level naman po sis. So, storyahan na tong kuan. Barreto family. Charot. So, dito manghilabot nila, no? Kay Manta Barreto. Kanang mukhang Barreto lang. Pero hindi talaga tayo Barreto, mga sis. Kanina ko pinaka-favorite na part sa chicken. Ng wings. Namigid siya sis. Kanang malasahan jud bitaw na ako kanang gipang injection na ning manok ni. In fairness, lamig jud ilang chocolate shake. Ay, chocolate shake. Chocolate float. May syrup. Napakoy sa chismis sisi. Kuan. Nang ganong big deal tong sa Black Magic kuan gani cause Halloween party nga Grab food driver ang iyang gi-portray or iyang gi-costume. Karang okay ra good. Wala gyud ambot. Amot kang sa uwan tao ha. Comment down below ha kay wala ko kasabot nganong big deal siya kanang pagtanaw pa lang nako wala okay lang. Nga naman di ay Grab food driver. Unsa di ay? Unsay ka insulto anak? Kanang murag anak god. Pagtanaw na ko kanang ay kagwapo ba ani nga Grab food driver? Uy, o inani. Nga? Wala ko sabot bitaw. Tinuod lang, wala ko sabot. Kanang comment down below kung nainsulto pud mo or nasakitan mo for them. Para makasabot pud ta sis. Uy, para napoy makabasa ba nga unsa di atong gipaglaban diri ah. Mga anak god. So, comment down below lang sisi. In fairness lang sa Coke, sa Jollibee karon ha, kay di jud siya lapsaw sis. Kanang ang uban man good kay murag nahilisa nag-ice ba. Kanang unsa ba? Paingon ko mo Coke o tubig, unsa man gyud. In fairness lang gyud. Ay nako. Naunta ko kuya diri uy para na ko'y katabi. Ako kuya naman gud akong makauban-uban diri sa video sis ba kay go with the flow, rabi na akong kuya sis. Uy, labad. Nya. Wala din mo kabalo no. Ako kuya ang reason nga no na ako sa YouTube karon. Like di ko ingon nga reason gyud. Pero siya ang murag ano sa ako ba nag-push sa ako nga mag-YouTube lagi ka. Uy, mag-YouTube lagi ka ana. Siya pa nagpalit akong camera sis, saway pagduha-duha. Iya na jung gipiyungan. Nina jud ko kapalangga sa akong kuya jud. Okay. Hilak magpunta uy. Nang inahin siya ka-supportive. Grabe ka, stage brother. Muna kung mo kaila sa akong kuya sis, ila-ilaha siya sa akong mga videos, na aming mga makeup videos kami duha. No, sana all. Kuan. Nainangutanan ako. Kinsa na ako gusto nga ma-meet nga YouTuber. Okay, kay Bisaya man ta. Bisaya YouTuber atong kuanon. Si Muni lang yun sis. Si Muni ra yun. Okay na yun kayo ko. Makita na ko si Muni, no? So, tayo sunod mukbangon na to sis. Kanang comment down below, no? Comment down below lang, no? Anyway, gusto na ako ka nang mag-prank-prank diri sa balay sis ba, pero kulbaan man ko, oy mga buyag, mga tao diri sis, basi pakatakihon na hinuon ginoo ko. Hoy, never! Gusto gid ko prank-prank ng mga video sis. Sad-sad lang siguro kung binuangan na ng mga prank-prank pohon. Di na lang siguro diri sa balay kay basing mga high blood ba yung mga tao diri sis, ginoo ko.
Watch ko lang yung trabaho ron sis, kanang bantay bata lang, mag YouTube videos, what YouTube videos pag matog si Snowy. Plano man gud nako balik og online teacher, pero di na sa ko old na company. Balhin ko bag-o sis. Kung namoy ma-recommend, comment down below. Pero na ko yung murag kuan. Na ko ka ng murag gusto applyan ba. Pero dili pa karon. Siguro pagbalik na namo gikan Davao kay. Syempre 2 weeks sabi among vacation dito sis unya. Sulito na namo ni Snow oy kay usahay raman si Snow makakita sa iyang lolag lolo dito Usahay ra si Snow makapiling sa iyang daddy. Mao nang sulito na mo mong bakasyon dito. Lisod mong kayo mga sis nga kanang layo gud mo sa imong bana. Di pa gud bana gud ay. Layo mo ba kanang layo inyong anak sa iyang papa ana gud. Nindot ra man ang kanang uban jud mo di ba? Unya gusto pod ko sis nga kanang close si Snowy ug si Edsel. Like kanang mobisita si Edsel diri Di na mo duol si Snowy sa iya mga after mga 2-3 days pa na mo duol si Snowy sa iya. So good mahadlok pa na good kanang bisag kapilan na gud nakabisita si Edsel diri bisag kapilan sila nakita-kita pero namang way kuan gap. Unang mas nindot ra gyud kung kanang makauban jud niya yung daddy kay aron kuan ba close sila mag-ama. No? Excited na ko makakita sa mga thesis. Wala pa siya, never pa siya ko nakato dito. Even though, pila ko katuig sa Davao. Upat katuig, 4 years ko sa Davao, pero, tapos ko kalaagan ng mati, wako kalaagan ng tagong panabo. Naran ko sa Davao, like, naran ko dira sa Davao. Mga kidapawan, ikal ko mga inana, sis. Madlok na ko mo biyahe. Nya, akong parents, sa una, hanggang karon actually. Hindi sila masugot nga, magbibigay ko layo, gani, mga land trip, mga inana. Kaya, mga ina nga butang with friends, kaya, madlok siguro silang madisgrasya, simba ko, anak. Pero karon sis, kaya, pwede naman ako mag-inana, kaya dako naman ta, na naman tayo buot, na naman tayo, anak ka na ganita, diba? So, maka-decide na kung ako, maghinay-hinay ra gyud, kaya na may baby good, na may baby dala. And hopefully, mauban ako mga bayot dito, kaya, shoutout kay Fabo, kay Wangwang, palihog lang mga sis, palihog lang. Murag ko mapungkol, wa silang duha. Hindi, gimingaw na ko nila. Gimingaw jud ko, uy, kay, uwi ako, kasi man ako, pastorya lang, diri ako, maraman ako ng iso. Watch ko social life diri sis. Social life na ko diri, social media. Facebook, YouTube, Instagram, hindi ko na punit. Wala akong ginabuhi diri sis. Hodon na akong chicken sis. Laban na dayon ta aning mga peach mango pie diri Paborito jud ng peach mango pie. Di jud na pwede mawalang peach mango pie. Peach mango pie time. Buko pie mga sis, lami jud siya. Kaya naman kaingon jud ko lami jud siya. What sar? Dili unta nila i-face out ang buko pie no kay kuha pa mo katilaw sis, grab na kay tag 30 lang isa. Lami jud siya. Hoy lang. So aning twirl lang kay maumay man gudayon ko sis og kuan kanang dako good. Mas ganahan pa ko aning gamay lang kay pag dako mga sis kay di ra na ako mahurot murag feel na ako magkatonsillitis na ko pagkaunya ana good. Kabalo mga sis, nagdiet-diet man jud ko. Mato na mig kuan. Dagat bayot na mati bayot. Sige may beach dito unyang atong beach body bayot. Wa na pagka beach body bayot. Ami jud siya. Ami jud. Anyway, kung wala pa mo naka-follow sa akong social media accounts, ang akong Instagram is @blissihan.
Karon ako na-realize mga sis na gwapo na dyan magbisaya. Nang daghan dyan kong ma-express, daghan kong maingon, daghan kong ma-chismis, daghan kong ma-checka. So, yeah. I think, dari na mahuman ng atong video, atong mukbang kay as you can see, na ako sa dessert, no? Wa pa na ako ni nahurot og kani. Busog na kay ko sis. Wala yung kasudlan sa kong tiyan sis kay kuan gamay ra ba yata nga bye. Maura pa mga sis for this video. Salamat sa tanan nga nagtan-aw, sa tanan nag-support, sa tanan nag-subscribe, sa tanan the bottom of my heart. Thank you so much. Keep on supporting mga sis. And comment down below kung you have suggestions for my next video. Especially pag adto na mag-Davao, kung amoy gusto nga i-visit ako nga place or food sa Davao, nga sa Davao lang makita. Yeah, you can comment that down below. So, mauna to mga sis. Don't forget to hit that subscribe button down below and thumbs up kung nalingaw mo ani nga video sa atong pag-chismis diri ang mga sis, no? So, more videos to come. Yun lang sis. Thank you so much. Bye-bye! Ginawa ko, maghipos sa pod ko. Ginawa ka. Apoy.